Maayong adlaw! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw, hisgutan nato ang health sa ikaduhang quarter. Kini ang atong goal karong adlaw, pag-ila sa mga pamaagi sa pag-atiman sa mga sense organs. Andam na ba ka? Sige, magsugod ta! Ang mga sense organs sa tawo mao ang mga mata, mga dalunggan, ilong, panit, ug dila. Aduna sila'y nagkalain-laing mga trabaho o functions sa atong lawas ug mahinungdanon ang insaktong pag-atiman niini. I-type ang yes kung kini nagpakita sa maayong buhat, no kung dili maayo. Andam na ba ka? Sige, sugdan nato ang number 1. Naminaw sa kusog nga sonata. Ang saktong tubag, no, dili maayo. Number 2, mihigop sa sobrang init nga sabaw. Ang tubag, no, dili maayo. Number 3, gikulitog ang ilong. Ang saktong tubag, no, dili maayo. Number 4, gitrapuhan sa limpyong tuwalya ang nawong. Ang tubag, yes, maayong buhat. Number 5, magbasa nga adunay insaktong kahayag. Ang tubag, yes, maayong buhat. Natubag mo ba nga sakto ang mga hulagway? You rock, palangga! Kada usa ka nato adunay 5 ka sense organs. Ang mga mata, mga dalunggan, ilong, panit, ug dila. Kini nga mga sense organs nagkinahanglan sa insaktong pag-atiman aron makabuhat sa ilang buluhaton. Ang mga mata, ang unang sense organ para sa sense of sight. Ang mga mata mao'y gamiton sa pagtan-aw sa mga maayong talan-awon. Kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa mga mata. Una, pagkaon sa mga masustansyang pagkaon nga adunay vitamin A. Kaduha, trapuhi ang mata sa limpyo nga panyo ug ayaw kini lugura. Katulo, magpalayo kung magtanaw og salida sa TV. Kaupat, magbasa nga adunay insakto nga kahayag. Ikalima, ipahulay ang mata kung kini gikapoy. Ikaunom, magsulob og sunglasses sa mahayag nga adlaw. Ug pangpito, likayan ang pagbasa kung magsakay sa nagdagan nga sakyanan. Isa sa mga sense organs ang mga dalunggan para sa atong sense of hearing. Ang mga dalunggan mao'y gamiton sa pagpaminaw sa mga maayong kanta, mga hunay sa langgam, mga maayong pulong, ug uban pa. Kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa mga dalunggan. Una, ayaw palabii og paminaw sa mga kusog kaayo nga tingog. Ikaduha, limpyuhan ang gawas sa dalunggan og labakara. Ikatulo, paugahon ang dalunggan gamit ang tuwalya. Pangupat, likayan sa pagbutang og bisan unsa sulod sa dalunggan. Ang mosunod nga sense organ kay ang ilong para sa sense of smell. Ang ilong mao'y gigamit sa pagpanimaho o pagsimhot sa mga butang sa palibot. Kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa atong ilong. Una, ipabiling limpyo og himsog. Ikaduha, likayan ang pagsulod og mga butang. Ikatulo, likayan ang pagsimhot sa mga bahong butang. Ikaupat, tabuni ang ilong kung adunay abog, aso o uban pang makadaot niini. Ang dila ang ato ang sense of taste. Ang dila mao'y gamiton sa pagtilaw sa mga lamiang pagkaon. Kini usab ang nagtabang sa baba o gipon sa pag-usap sa mga pagkaon. Kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa dila. Una, apila pag-brush ang dila. Ikaduha, likayan ang sobrang init nga pagkaon og ilimnon. Ikatulo, maglimogmog og limpyong tubig o mouthwash. Ang panit mao'y atong sense of touch. Ang panit ang pinakadako o pinakasensitibong parte sa lawas. Kini mao'y kinaibabawan nga tabon sa atong lawas. Kini nagprotekta kanato batok sa samad, infeksyon, ug uban pang sakit sa panit. Kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa panit. Una, maligo adlaw-adlaw.
Ikaduha, magbutang og sunblock kung magpainit. Ikatulo, likayan ang pagduol sa mga init nga butang. Ikaupat, likayan ang pagbulad sa adlaw. Og ikalima, inom og daghang tubig adlaw-adlaw. Ipakita sa inyong screen ang happy face kung ang mga mosunod nagpakita sa saktong pamaagi sa pag-atiman sa atong nagkalain-laing sense organs. Sad face naman kung nagpakita sa dili saktong pamaagi sa pag-atiman. Andam na ba ka? Sige, sugdan ta ang buluhaton. 1. Palayo kung magtanaw og salida sa telebisyon. Happy face o sad face? Ang saktong tubag, happy face. 2. Pagsuot sa sunglasses kung mag-atubang sa adlaw. Happy face o sad face? Ang saktong tubag, happy face. 3. Ipahulay ang mata kung kini gikapoy. Happy face o sad face? Ang saktong tubag, happy face. 4. Manikma og tarong. Siguraduha nga kanunay buka ang lungag sa ilong. Ang saktong tubag, happy face. 5. Protektahan ang mga dalunggan sa mga kasaba. Happy face o sad face? Ang saktong tubag, happy face. Kung natubag nimo nga sakto ang mga pangutana, you are super palangga. Apilon nato ang baba og ngipon. Ang baba og ngipon mao ang usa sa mga importanteng parte sa lawas sa usa ka tawo. Ang matag usa niini adunay lain-laing gamit sama sa pagkaon ug pag-istorya. Tungod kay ang atong baba og ngipon importante man nga parte sa atong lawas, gikinahanglan nga ato kining atimanon aron magpabiling limpyo. Ang mga mosunod nga pahayag mao ang insaktong pamaagi sa pag-atiman sa baba og ngipon. Una, iandam ang mga gamiton sa pag-toothbrush sama sa toothbrush, tubig, gamay nga tuwalya, toothpaste o asin, ug dental floss o limpyong hilo. Ikaduha, kuhaa ang toothbrush ug bas-a kini sa limpyo nga tubig. Ikatulo, butangi kini sa gamay nga toothpaste. Ikaupat, hinaya pag-toothbrush ang ngipon gikan sa taas padulong sa ubos. Dayon sa hinay-hinay gikan sa wala padulong sa tuo. Siguraduha nga malimpyo ang tanang kilid sa imong mga ngipon. Pagkahuman, hinaya pag-toothbrush apil ang dila. Ikalima, paglimogmog sa limpyo nga tubig ug iluwa ang sobrang laway ug toothpaste. Pagkahuman, hugasi pag-ayo ang toothbrush. Unya, hipusa ang limpyong toothbrush ug ibutang sa insaktong butanganan. Sunod, trapuhi ang baba sa limpyo nga tualya. Sa katapusan, gamita ang dental floss aron makuha ang ginagmay nga nakasuksok nga hugaw sa ngipon. Kini ang mga angay nga hinumduman para malikayan ang pagkadaot ug magpabiling limpyo ang baba ug lig-on ang mga ngipon. Una, likayan ang pagkaon ug pag-inom sa sobrang tamis nga mga pagkaon. Kaduha, kanunay nga pag-inom sa bitamina. Ikatulo, ayaw pag-ingkit sa gahi nga pagkaon ug butang. Ikaupat, ayaw ibutang ang inyong kamot ug uban pang hugaw nga mga butang sa baba. I-type ang yes kung kini nagpakita sa maayong buhat, no kung dili maayo. Una, nikaon og lollipop. Ang saktong tubag, no. Number 2, gitusok ang baba gamit ang lansang. Ang tubag, no. Number 3, nikaon og prutas. Ang tubag, yes. 4, nagkit-kit sa dulaan. Ang tubag, no. 5, nagpa-check up sa dentista. Ang tubag, yes. Mission accomplished ka karong adlaw, palangga. Mao kini ang aton natun-an karong adlaw sa health.
pag-ila sa mga pamaagi sa pag-atiman sa mga sense organs. Nalipay ako kay aniya ka sa atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat!